Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O Ginoo, buksa ang akong mga ngabil, ug ang akong baba mulitok sa imong kadayganan. O Dios, umari ka sa pagbulig kanako. O Ginoo, dali sa pagtabang kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, Ginoo nato, nga gipanamkon sa Espiritu Santo, natawo ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud katong naginahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, mao ang paggaid ug paghampak sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala,
karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karun ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dada ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud katong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, mawang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunoaluwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karun ug sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud katong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasan sa atong Ginoong Hesukristo sa cross. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dada ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud katong nagkinhanglan sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, mao ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa cross. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios,
Iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayod katong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Rayna. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy. Kinabuhi ka tamis o kalauman namo, maghimaya ka. Kanimo nagasangpit kami mga hininglang mga anak ni Eva. Kanimo nangandoy kami, nagbakho o naghilak ni iningwalog sa mga luha. Daan among manlalaban, lingia kami ni anang mga mata mo nga maluluyon. Ug tapos sa among paghingilin dinhi, ipakita namo si Jesus ang bulahang bunga sa tiyan mo, o maaghok, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. Litanya sa Birhen. Ginoo kaluyi kami, Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami, Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami, Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami, Kristo kaluyi kami. Kristo patalinghugi kami, Kristo patalinghugi kami. Dios Amahan sa kalangitan, kaluyi kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluyi kami. Dios Espiritu Santo, kaluyi kami. Santa Trinidad usa ka Dios, kaluyi kami. Santa Maria, iampo kami. Santa nga inahan sa Dios, iampo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, iampo kami. Inahan ni Kristo, iampo kami. Inahan sa grasya sa Dios, iampo kami. Inahan sa timos nga gugma, iampo kami. Inahan sa bugos nga kaputli, iampo kami. Inahan sa waybugto nga kaulay, iampo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhi, iampo kami. Inahan nga angay higugmaon, iampo kami. Inahan nga katingalahan, iampo kami. Inahan nga maayong tambag, iampo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo kami. Inahan sa manunubos, iampo kami. Inahan sa simbahan, iampo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo kami. Ulay nga gihatud namo, iampo kami. Ulay kansa nga kadayganan giawit namo, iampo kami. Ulay nga labing gamahanan, iampo kami. Ulay nga labing maluluyon, iampo kami. Ulay nga labing matinumanon, iampo kami. Salamin sa kasantos, iampo kami. Tinubdan sa kinaadman, iampo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo kami. Kali sa kinabuhing espirituhanon, iampo kami. Kali sa kadungganan, iampo kami. Mabulokong kali sa paghalad, iampo kami. Rosa nga dili matukib, iampo kami. Lantawa ni David, iampo kami. Lantawan nga garing, iampo kami. Balay nga bulawan, iampo kami. Arka sa kasabutan, iampo kami. Ganghaan sa langit, iampo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo kami. Maglilipay sa mga naguol, iampo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo kami. Reyna sa mga anghel, iampo kami. Reyna sa mga propeta, iampo kami. Reyna sa mga apostol, iampo kami. Reyna sa mga martir, iampo kami. Reyna sa mga confessor, iampo kami. Reyna sa mga ulay, iampo kami.
Raina sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Raina nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, iampo kami. Raina nga gidalangan ha sa langit, iampo kami. Raina sa santos iamot nga rosaryo, iampo kami. Raina sa pamilya, iampo kami. Raina sa kalinaw, iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami, Ginoo. Iampo kami, santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama si Santa Maria kanunay ulay. Aga ka kami lata sa mga kasakit niining kinabuhia hangtod maabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang langit nung panabang magauban unta kanato sa kanunay. Amen. Pahulay nga dayon alang sa mga kalag sa mga matuuhon pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukonsa dinhi kanato ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen.